Hi, good afternoon. Bisig matinga mo. Asa ning lugar ha? Nakos katipunan karon. Kay pista dari sa igsoon. Kamusta naman mo? Amping mo diha o kasi madapit sa lain-lain kalibutan bitaw joke. Nagbuto ko pa lang sa relax sa food. Dari ko gihuwat ko sa igsoon kaya at tumit sa tindahan halip tayong jawi. At tumit sa tindahan. Kaya nami kuhaan mo habig panakot. Stiri sa o siya isa mapastra ko. May sounds. Ano ba nagduga dyan? Madam Lilian, Anthony family, kamusta na kaniya madam? Ni Janet, ani ma'am Jamo Inda Jun, kamusta? Katong tanan nga nagsubaybay sang video. Di mo tagsagsaan ha. Kamusta na mo diha? Ang tanan. Yan hanwing kita ngagsa kuan. Sa imong ilong. Dada ang giwat kay labaw pas maas ag isang dawi kaliptan dara ag nangutanag kanang kuan niingan nga pareha ko na migdagway ba pareha ba mina guwapa man siya lagi na nalamig sa ilong kay naman siya gibati naman siya sipon pareha mi sak sa ilong matumizang bay nagtupikas. A few moments later. Anong giitom ko mo? Pila na, mayor. Tire. Ayun siya. Laki, kami kuskus kayo. Uling na ito. Ayan na. Ayan na. Bisa din na ka matugon dyan. Tug ka? Anong saba-saba? Kaya na pagtabi no? Karanas. Nailin. Mas mayor, guwapa. Sali. Sali. Love you. Kita may nag-uba no? Gini ha? Yan. Tungtungtungog. Wala, gara-gara na yung mga bata. Naraba ko na yung kuwan na yung sister. Nayaghoy. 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 Nayaghoy ko na tayo. Kabaw na siri. Ahoy. Nayaghoy. Oo. Ano ba? Nagahoy siyang pajag. Naldi. Balhin na ito eh. Ay, sa go. Di ahad. Sali. Hindi mo yun. Kasabot kayo nung sa yaghoy? Sali. Sabot. COVID. May COVID. COVID. Dami ko may maligat ng bagay. Kamali busa. Ano ko tasi? Halbi juta. Kasali mga vlogger putahan. Hindi lang mga kwarta niya ang pumutang. Pangagsal sa bugan. Kung tato ang may kwarta ni. Itong mimong. Ang salit, ang mimong ko kita. Abay datungan. Di manok bahala pag ma. Ang mayor, tawag ng mimong. Bahala gabadod. Ito nga rin mimong kasi kailan mo nakahubog yung... Ako no, orang mga daga. Pangwag sili. Ano may umigas? Adaghan na sinig manok ni sister. Na, mga trukot na nang ginut pagkuan. Nag na pa'y gunahan, hindi na kadas nga dag maguna ko. Na, manok. Kinsa mo na manok kinso? Tana, may vista, manilhig pa. Halming gulin ni ay. Uy, labokon dyan mong bata. Binamang labok kay tanang grabe sa tigo mo sa binungan kay wa kon si lubis ilab sa lubis kag bunga. Kinsa? Istir. Sabon ko na kay sabon. A few moments later. Wa ko makabidyo gani ha kay da may nagputugtog sa do. Ako kabidyo pag lahugay hanam ni ikat kay na may kuan na may sound. Yes mother.
Hi, good morning, mother. Si Madam Nini Jarapod. Gunting. Kanang nai. Mo ni among cook dari ron. Saban na eh. Ora. Mother! Hi, mother! Imong mama. Ikaw. Aw, Si git. nang Nini ni. Imo lagi na. Hi, nang Nini. Ikaw lagi. Nagbidyo lagi ko. Ah, kagwang po, oy. Hugas bitaw ko. Ang nakamakita ang pagkaho. Kitang tag-iri. Ang pagkaho. Mura na, gamay naman kayo mo pa ingon sa Ay, naku ka dun. news og hapit na magtadad. Ikaw. Waman mo pa si daan-daan. Oo na, niya. Wala pa dun. Kana pwedeng gilahog ang gamay. Dito. Ang illegal pagkakas. Singan sa kaon nali nang patron. Sa Isidro. O sa rin si Labrador gihapon. Ano mo Si Rudy ay. Mayo, basta Mayo. Ada, ang kuan. Nilos-los nga gusok. Musog ba ko gapel? Oy, dinas kuan. Good morning, madam. Good morning diha. Basig na Muslim na pug ka. Good morning. Eh, All happy Easter. gikan sa diyang kuan. Mansion. A few moments later. Dalag kabaw. Mawat sa akin bagus wag Milo. Okay, bata at Easter. Hindi ka dukang bata. Ito nga ito itong saudari. CR ko nun siguro Grabe mga kuan. A few moments later. Bata ka? Masab. Good morning, kuya bata. Si Ate Esther? Kuya, di ay. Si Ate Esther? Good morning, Ate Easter. Good morning yan. Na, kinamutan man ganin kay ang isa ka bata. Ang ingnan kay mangutan naman. To imong kuan kanang naay kuya. Aw kuya lulu bata. Hindi. Hindi lulu, hindi bata. Handa sa? Hindi ko na bata. Hindi ko na dyan lulu. Kay Hindi ko bata. na bata kay lulu. Kay pagsabot sa bata di man ngan. Bata man. Good Milo, Ate Easter. Ang saan mo mo? Yung marang ibahog. Dito. Magtimpla na. Ibahog ba? Sa agkat nga. Ibahog. Agkat nga. Bahog na na. Ang saan mo luto. Gipat na magkaka-skyflex. So, apa ning palit? Nagmatailhan. Iuli na naron. Hello, amang ka na to. Oo, makagabi eh. Duba. Minano. Diara. Buku ilara. Ato nga na, iya kay masakit ang stiri. Mazo na magibaw ni masakitan. Nga mga move on. Ay nga, nakadunga ka ganyan kayo bata. Matig makibaw ko na rin masakitan. Ay! Bata ko rin ito, bubat. Dapat gihapon ko do ari sa Katipra. Dali kaya yan ha. Laka mo rin. Dali. Kay kuan. Muli na taon sa. May buwak na. Yung sa tamuli na yun. Ha? Yung sa tamuli. O, kana ka kay muli na taon sa. Ha? Humani mo kaon. Muli ta. Yatod ka na ho. Kay Loy ka kaganuwa ka matog. Ingang bitaw ko. Ato na ka ba lagi ka dili ka matog. Basta kay mo ni ka dini. Sa una ni bitaw ka. Wapo ka natog. Sa. Ayan na. Kay kuan. Di mo di ka matug leng bay. Nawa. Kamu ka na karon kay mo uli na taon sa taon. Mo ni bay sang suon nas Katipunan. Oh, Lexian. Hi. Lexian. Lexian. Lexian, saka. Tumingin. Tingnan mo yung camera. Ayan o, Lexian o. Hi. Di. Tingog. Ayan na na. Ada na mga gidang kupa. Muna dyan mga buwak na. Happy Pista sa Katipunan. San Isidro Labrador. Ilang Santos Ani. Parehas amang Santos sa Putlongkam. Ito, iilis ang pizza ang kapistahan. Happy Pista San Isidro Labrador sa Katipunan. Ngayon. Oh!
Ano man? Ano man, day? Good morning. Ano tanduay? Natag ng kulroy na kaw. Natag ng kulroy kaw. Itang tanduay sa lin. Aliana. Pag sila na ikaroon, nasa karos na na, putos na makatug. Basta, madalos Aliana, di putos na makatug. Okay. Kuan. Munang si Aliana, okay na ni mo isuri-suri na ugad daw, di na overnight. Kaya overnight lagi di lagi makatug. Lawa ron, makatug. Yan. Naka na ka, mama ka. Kain na. Kain na. Kain na. Dahil ang mga buwak na. Dahil bata di kaning bata Uy, nakadang naku. Kaning bata okay, kaning bata kasan yung tunong-tunong. Ini pa ng Aliana. Na. Ayun, hi mo pa. Ano di mo pa? Ha? Kaya naman kay parenti Dani. Wala mong kagailas parenti ni mo. Naman ni parenti ni mo taas katipunan. Dara. Pili ako. Ako. Agay na hanggang nako. Tawga.